Nalang ko'y pangutan na si Muha ba? Unsa man na, Jong? Basta doon lang sa diri ah. Unsa man na, Jong? Ano mamaligya man ka nga bata o manggay ka? Alang-alang, Jong. Wa mo ko'y lain kayong kaman, God. Mao lagi na. Kanang kasipat nimo. Maong gibiyaan ka sa imong inahan o gamahan. Mao gani, Jong, no? Nasuya gani ko sa uban. Nag-adtog eskwelahan. Nailang ginikanan. Kanang batasan nimo nga sipat kayo, usba na na. Mao gani nagdigosyo ko, Jong, no? Kay dala na sa akong pagbago. Tama gyud katan. Kay basin na balikan kasi mong ginikanan. Pati ang babae akong gihigugma. Nawala sa kuha. Tungod aning pagkasipat na ko ba? Tanawa? Tama gyud ko sa una nga moabot ra gyud ang panahon nga magmahay ka. Unsa man, Jong? Mupalit ka or sige lang kag pangutana? Di ko tanay, wa mo ko'y kwarta. Ay, naunsa maday ka? Itawag ra day ko nimo para magchismis sa kuha. Gusto ro mo ko maingon sa imong hatan nga ang batang buotan di gyud biyaan sa ginikanan. Ikaw, Jong, asa man day si nanay ug si tatay? Murag paminaw na ako. Labaw pa ka sa kuha pagkasipat ba? Kagibiyaan mo kanila. Kabutan ako sa una. Jong, pareha sa imong istorya, ang batang butan dili biyaan sa ginikanan. Balus pudo. Lakaw na dito ka, lakaw na. Paninda na dito. Nasuko ang sipat. Sintambag-tambag na ko. Labaw na dito pagkasipat na ko. Sunod gani, ay pagtambag-tambag sa kuha ha. Labaw pumunday ka sa kuha. Bata, oy, nabili man sad ko. Mao na akong taling, nagyandam na ko para sa imuha. Gaya ni mo ramang huday. Dali na kay mga to bata sa ton resource. Ah, sige ya.